Kuhanin na lang. Pag humana to paibot og ngipon, palitan ta kag mga lami para mawala ang sakit. Kaya akong ngipon. Ako sa mga kamukalit ramang kang panghapak, dara Lagi kaya akong ngipon. Kano sa raman na? Wala man yung yaging adlaw. Nga karon naman ka nagsaba. Dili pa man kayo to ingani kasakit. Karon kasakit na jud kaayo. Tara pagilis, ipaibot na to na. Sa dili pa na daw, nga daw. O tanawa, daot na gali. Kailangan na siya ipaibot. Tara Dili pagilis. gid ako makayo ni nga ngipon. Sakit kayo ni Ibton. Dili man na sakit na may anesthesia. Magyapon tusukan man nagdagong pag-anesthesia. Sakit Normal lain pod. Dili man na sakit ang pagtusok og dago. Mura na kagi pa akong galamigas. Sakit na akong ngipon niya. Kasakitan pa ko na anesthesia. Lagi Kung bala ka o dili ka gusto, dira ka, ikog sa mukha dito ko sa gawas, di ko katarog-tulog sa imo nga ba? Sa mukha, mo eh. Sa mukha pa ni Juan na no? Sa mukha ni mo eh. Magsisa mo tong sakit, be. Ipaibot gali na to na no? Kasi nakitambalan ko. Wala na tambal, ibot ra ang tambal ana. Kuhanin na lang. Magpaibot tag ngipon. Pag humana to paibot og ngipon, palitan ta kag mga lami para mawala ang sakit. Tambal gyapon na sa ngipon. Simon, Halo-halo, wala na. ice cream. Ice cream. Saan di ay? May Paris. Burger, french fries. Wow! Wala na. Takoyaki! Wow! Lang niya na, oy! Di ba nakabuok? Wala na. O bisag unsa nga pagkaon nga gusto nimo kaunon. Unsa man? Sure ka? Oh, basta magpaibot lang tagipon. O naraman day na. Sige, pag-ilis na dito. Tanawa, uwi na kay ka, wala na ka nagsakit. Bakit gani akong ngipon? Pero tijot. Sumo na mga boss no, gidala din ako si Ana dire sa dental clinic para ipaibot iyang ngipon. Fill upan dayon yan ning mga important information. Tabis naman kaayo, mura man kog kaunon. Daghan pag mga gipangutan na sa iya bago siya gikuha og blood pressure. High blood, ma'am. 90/60, okay ra. Okay raman dai, proceed na ta para mahuman na. Ang ipaibot day ni Hana kay kani iyang wisdom tooth. Ang problema kay wala pa gali gitusok ang dagom mo, hilak naman noon. Way hilak-hilak, tusukan na siya dok. Okay ra lagi na kay pag ako manggani mo tusok, moingon magilok. Kagilok! Pag humagtusok sa anesthesia, taod-taod, ilahan ng gisugdan. Kunya, lisod mo kayo ibton ang wisdom tooth ni Hana nga nasa tumoy. Unya ang ngipon, medyo gabok na. Matik ng back up dara Nindot ning lalaki kay mas kusgan. Pero wala na ko ni tanaw, nagampo na lang ko sa sakyanan. Bisag unsa na lang gud ang porma ni Doc diri para maibot lang ang ngipon ni Hana. Unya kay wala man ko nawala ag pag-asa, taod-taod naibot ra jud siya. Pina. Okay na? Pina. Nga tara. Kasi tara. Malit na ka itong iunin mo nga tambal sa kuan. Ngipon. Asa to? Ang ice cream. Ate, Halo-halo. wala ka nakalimot? Wala. Alangan mo ito na pamotivate sa kuha. Nga? Magpaibot. Ay. Tara na. Oh, anya. Kawalan sakit sa ngipon. Unya ka ni fries, tilawi pong fries. Anya. Heaven. Unya, okay na ka. Okay naman, idi sulbad ng problema.